Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsoon, vigil na ning ato para sa Christmas Day. Usa ni kadako kayo nga kasaulugan diin atong gisugat ang pagkatao sa atong Ginoo. Ug nakita nato sa ganiha ang kangit-ngit sa dihang natawo si Kristo sa kalibutan tungod kay ang mga tao wa makaila, wa sad mudawat niya. Nining santos nga misa, dawato nato siya, ilho nato og pasudlon sa atong tagsa-tagsa kakasing-kasing. Ato karong ipadayon sa pag-ampo nga unta mahunong naning pandemic sa tibuok kalibutan. Padayon sa tang mag-ampo sa kalinaw ug kahusay sa mga kanasuran labi na dinhi sa atong nasod. Labaw sa tanan ato sang iampo ang atong mga benefactors, ang atong mga donors nga nagtabang nato dinhi. Apil na sab dinhi ang tanan nga mihalad sa ilang mga edad. Kadtong edad ko, halad ko nga gi-offer kaganiha og karon ang naka-offer dinhi og ang atong mga online nga mga parishioners nga mihalad pod sa ilang edad ngadto sa Ginoo bunga sa ilang pasalamat. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining santos nga misa, atong hinumduman og hinulsulan ang atong mga sala. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dad-on unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit. Himaya sa Diyos sa kahitasan, himaya, himaya sa kahitasan, ang iyang katawan karunamaya, ang Diyos ugada ikanao sa yuta. Ginoo Diyos langit ug hari, Diyos sa Salamat kami,
Ginoong Jesucristo, pagtungan na sa aman, Ginoong Diyos. Cordero sa Diyos, ikaw nagpagtas sa sala sa kalikutan, lalo'y kami. Ikaw nagalingkod sa tuos sa Ama, manawatan among pangabuyo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos Amahan. Amen, amen, amen. Magampo kita. Gilipay kami nimo Ginoo nining tinuig nga pagpaabot sa among kaluwasan. Malipayon kami nga nagdawat sa imong bugtong anak nga among manunubos. Itugot nga makaatubang kami kaniya nga masaligon iniganhi unya niya nga maghuhukom. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nabuhi og hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Musulti gayud ako bahin kanimo, Sion. Dili gayud ako mupahulay tungod kanimo, Jerusalem. Hangtod nga ang imong kadaugan musidlak ingon sa kahayag ug ang imong kaluwasan mudan-ag ingon sa sulo. Makakitaon niya sa imong kadaugan ang kanasuran ug makasaksi sa imong himaya ang tanang mga hari. Bag-o na unyang ngalan ang itawag kanimo ug kini hinatag kanimo sa Ginoo. Mahimo kang matahom nga korona diha sa kamot sa Ginoo, usa ka rianong korona diha sa kamot sa imong Dios. Dili ka natawgog sinalikway, o ang imong yuta dili natawgog biniyaan, kundili tawgon ka na nga akong kalipay. Ug ang imong yuta tawgog minyo, kay nalipay ang Ginoo kanimo ug mahisama siya sa usa ka bana ngadto sa imong yuta. Kay ingon nga ang batan-ong lalaki mangasawa sa usa ka ulay, pangasawon ka usab sa Ginoo, ug ingon nga malipay ang pamanhunon tungod sa iyang pangasawunon, malipay usab ang imong Dios tungod kanimo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Magawit ako sa kayo sa Ginoo hangtod sa kahangturan. Mag-awit ako sa kaayo sa Ginoo hangtod sa kahangturan. Nakigsabot ako sa akong
kahangturan ligunon ko ang imong kaliwat ug pabarugon ko ang imong trono alang sa tanang kaliwatan. Magawit ako sa kaayo sa Ginoo hangtod sa kahangturan. Bulahan ang lungsod nga nahibalo sa malipayong singgit. Diha sa kahayag sa imong nawong o Ginoo nagalakat sila. Sa imong ngalan nagmalipayon sila sa tanang adlaw. Pinagi sa imong katarong gibayaw sila. Magawit ako sa kaayo sa Ginoo miingon siya kanako, ikaw ang akong amahan, akong Diyos, akong bato, akong manluluwas. Hangtod sa kahangturan, padayunon ko ang akong kaluoy, alang kaniya. Ug ang akong pagpakigsabot kaniya, nagabarug nga maligon. Magawit ako sa kaayo sa Ginoo hangtod sa kahangturan. Gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Mitindog si Pablo ug gisinyasan niya sila sa iyang kamot ug giingnan. Mga igsuong Israelita ug tanang dili Hudeo nga nagtuo sa Dios, pamati kamo. Ang Dios niining nasud sa Israel nagpili sa atong mga katigulangan ug naghimo kanila nga dakong nasud sa panahon sa pagpuyo nila nga mga langyaw sa yuta sa Ehipto. Pinaagi sa iyang dakong gahom, ang Dios nagpagawas kanila gikan sa Ehipto. Sa dihang ipapahawa siya sa trono, si David gihimo sa Dios nga ilang hari. Kini ang giingon sa Dios mahitungod kaniya. Nakita ko nga si David, anak ni Isay, nakapahimuot kanako ug magbuhat sa tanan nga isugo ko kaniya. Si Jesus nga kaliwat ni David, mao ang gipili sa Dios aron magluwas sa katawhan sa Israel, sumala sa iyang gisaad. Sa wala pa moanhi si Jesus, nagwali si Juan ngadto sa tanang mga tawo sa Israel nga kinahanglan maghinulsol sila ug magpabunyag. Ug sa hapit na si Juan mamatay, miingon siya sa katawhan, "Kinsa ba ako sa inyong hunahuna? Dili ako ang inyong gipaabot. Apan sunod kanako may moanhi. Ug dili ako takos bisan gani paghubo sa iyang sandalyas." Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
Sikya o himaya manulunta sa Diyos, ulusahon kayo ng mensaheng dihatod, kansang pasiguna pala ang Alleluia. Alleluia, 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 Alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Mao kini ang kaagis pagkatao ni Hesukristo. Ang iyang inahan nga si Maria sinayuran ni Jose. Apan sa wala pa sila magtipon, nakamatikod si Maria nga nagsabak siya sa lalang sa Espiritu Santo. Si Jose nga iyang pamanhunon, tao nga matarong, apan dili siya buot nga pakaulawan niya si Maria atubangan sa mga tao. Busa, naglaraw siya sa pagpakigbulag kaniya sa hilom. Samtang naghuna-huna siya niini, mipakita kaniya ang usa ka anghel sa Ginoo pinaagi sa damgo ug miingon, Jose, kaliwat ni David, ayaw kahadlok pagpangasawa kang Maria, kay ang iyang gisabak lalang sa Espiritu Santo. Manganak siyag lalaki ug nganli siyag Jesus, kay luwason niya ang iyang katawhan sa ilang mga sala. Og kining tanan nahitabo aron matuman ang giingon sa Ginoo pinaagi sa propeta. Ang usa ka babaeng ulay magmabdos og manganak og lalaki og nganlan siyag Emmanuel, nga sa ato pa ang Dios ania uban kanato. Busa sa pagmata ni Jose gituman niya ang gisugo sa anghel o gipangasawa niya si Maria. Apan wala niya hilabti si Maria sa wala pa siya manganak. Ug ang bata ginganlan ni Jose og Jesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Naatoy drama sa radyo sa una nga gitaytulan og hayop kaman muhilak kausab. Nindot sa tong taytula, hayop kaman muhilak kausab. Kana bitang tao nga di nakaila nimo nga tao ka, ato nganlan og hayop ka. Kanang amahan nga muunay lugos sa iyang anak, uyuan muluga muunay lugos sa iyang kaning pag-umangkon, apuhan muunay lugos sa iyang apo, bana nga mangulatas asawa palahubog pagyod, ang asawa pay nangitag kwarta mao pagyud kulatahon, ang atong tawag ana hayop ka. Unsa man ang hayop? Hayop, mananap. Banyaga, mananap, hayop. Mo na ito isulti. Pero sa pagkatao ni Jesus, ang mga hayop ra gyud maoy nakasaksi nga siya gipanganak ni Maria. Ang mga hayop muna sugod karon higugmaa ang mga hayop. Ano mamamutuon ako? Kana ba mga hayop og batasan higugmaa? Pero ngano man nga si Kristo mitugot man, Ginoo man ta siya man tay nagkontrol sa universe. Siya man tay nagkontrol sa kinagamyan o kinadak-an nga mga parts sa creation. Nganong nitugot man siya nga anhira siya ipanganak ani ni ang pasungan? Wa na lang gibalay nga iyang napilian aron adto siya dito ipanganak nga tao man unta siya.
ang kadtong narration kaganiha binase to sa Bible narrative niya akong gi translate o gamay sa atong pinulungan. Mao to ako tong translation nga gibasa nindot kayong pagkabasa sa gabasa nato may sa kayong pagka-aksyon sa atong Jose ug Maria ug may sa kayong pagkakanta sa atong choir og Silent Night. Ug imong tan-awon ang maong eksena, nagtan-aw ko dos gawas nga ngit-ngit nya ang suga ra gyud nga gidang kandila, napawong pag yung suga diri karon gani gitiwasan na sad. Nakaingon ko ba sa panahon ni Jose mao gyud to. Gamay kayong suga imong makita, ngit-ngit kayong palibot, porti pag yung bugnawa, kadto yung nagkipot-kipot nga suga pating gamaya, kay ang lampara ra sa tong gidaan ni Jose, wa pa man sila electricity sa una. Pero ang natao, mao ang kahayag sa kalibutan. Ang natao, kahayag sa kalibutan, ang tamwag sa iyang natawhan, kadto ra nagkipot-kipot nga gamay kayong suga. Og ambot sa inyong pamalandong, basta ako sa akong pamalandong ani si Kristo nahigugma sa mga tao nga ang batasan murag mga hayop. Kana bang mga tao nga di mo ila sa iyang isig katao, labi na gyud kun kanang maong isig katao kabus, timawa og way kwarta. Kana bang tao nga wa gyud grado unya wa pa gyud balay, wa pa gyud kwarta, pobre pa jud kay mga sinina, mauto ang attire ni Jose ug ni Maria. Estranyo sila didto sa Bethlehem, kay taga Galilea man sila. Unya si Maria manganak na, mo na nga si Jesus gimahal gid niya ang labing ubos. Munang ningon siya, unsay inyong buhaton sa labing ubos sa inyong isig katao, inyo nang gibuhat nga rinako. May kamo karong nanimba din bay-ubay man kita, nahigugma mo sa labing ubos. Tubag. Nahigugma o wa? Kusga. Nya, kinsa maroy inyong giandamag pagkaon? Ang mga taga-ubos o kamura say unay-unay kaon? Kadtong mga way gikaon o kamura say unay-unay kaon? Nanihapon pagikan, inig uli, kaon na sad. Mo nang kamura say unang mga matay. Tungod sa kaon. Ang pagkaon, kanon sa nato. Pero ayaw kalimot, ganay mga ubos natong katawhan. Ato silang higugmaog una, kay mauna sila ang gipakatawhan o gipakamatyan ni Kristo. Kana bang mga tao nga murag hayop nga mukaon didto sa mga kananan nga mas limpyo pa ang kananan sa inyong iring o sa inyong iro. Kana bitaw mga sudlanan bitaw sa kaniganing kuan, sudlanan sa ice cream nga linabay nga porting bulinguna, mao'y ilang himuong bahawan, mangaon sila. Ambot, nakakita ba ka mo ana nila? Kanang plastic nga linabay nga naay gisod nga mga bukog sa manok, gikas Jollibee, ilan ang ablihan, nya ilan ang kanon ang namilit nga gagmay mga unod-unod nga naas bukog. Mo na sila. Di ba? Inyo man ang ipakaon ang mga bukog-bukog sa inyong baboy, sa inyong iro. Ilan ang ilogon kay kanon nila. Og didto si Kristo nagpakatao taliwala sa mga hayop aron mahiusa siya sa mga tao nga murag hayop ang kahimtang o kaha ang batasan nga magsinikmatay dayon. Nya ang mga hayop sa mga batasan malipat sad mulingi sa dayon. Ana no? Nganoman kay mga ratulon. Oh, na siya. Nya karon, kumusta man mo? Nahigugma mo aning klasiyas mga tao? Wa mo higugma. Oh, wa man. Og mao ni manuktok sa inyong balay, inyong pasudlon. Oh, wa man. Og mao ni mo labnis inyong pitaka, inyong kukuron.
Oh, gukoron aron punan og hatag. Kay wa man to isod imong pitaka. Imong gukoron ba yang kawatan perting makadagan nya imo jud gukurog maayo nya perting inyang makadagan pagabot na napandol na dagma kuwang skaon dito in town nalugmok tos kanal nya imo din pabangonon ba ka ayo ma'am wa ko isa ma'am usuri kayo ma'am sa wa tika gukura oy aron bunogon gukuron tika kay ako katagaan kwarta kay wa na isud akong pitaka luoy kay kana. Sus mina ko ang kawatan moingon siguro kuyog kumambis inyo no ninduta ka no na mga naong ninyo ambot lang inyo jung ipaglalaban hasta ka na inyong lipstick nga mubo na lang gani kay nahibili nagisodya bukuron pag yun kay tuang imong lipstick dito nga imported ana nya sagpaon pag yun ang nidagan ng kuha sa imong kuan bag nga masati kwarta nya mao na. Nya sa may ato karong pamalandong nga ang kinabuhi di ay sa tinuod nga nagdawat ni Kristo, nagsimba ni Kristo, mao day ang kinabuhi sa paghigugma sa labing ubos. Muna diri sa atong unang pagbasa, gihulagway diri ni propeta Isaías nga ang Israel, ang labing ubos nga nasod, binihag, sinalikway didto sa Ehipto, hatagan niya nga musidlak sila sa kahayag. Musidlak ba sa kahayag. Mao bitaw si Maria nga wa gyud ka pa eskwela siyang anak, si Jose nga wa gyud taon ka pa edukar siyang anak tungod siyang kapobre, karon misidlak na sila. Ay butang na to dagko kay gimahin. Sige ta og luhod-luhod, hapyod sa ilang mga tuhod. Haron tagaan tagkaayuhan sa atong COVID, maayo tas cancer, ana, musidlak na sila. Ana? Pero kanang mga dato kayo, kanang mga dato kay tanan nga kusog kayong mangural, unya manghingilin dayon sa mga naigo sa ilang kural, nya butangan day nila markang no trespassing. Oy, mag-anam nagkadunot, mag-anam og kadunot, di gid ta mohapyod ana nila sa ilang tuhod inig kamatay. Nga naman, hadlok ta bisan paghikap kay basig pusilon ta. Kamo, kumusta man? Kahadlukan mo sa mga tao o malipay ang mga tao nga mohapyod ninyo, mogunit ninyo? Saan mo ron? Duulonon mong tao o likayanag tao? Depende. Ug naay mamiaskos inyo, nya ingnon white tao. Kasadya ning takna, mga bulingit in tao kay ignaw kasi kasadya ning takna, ingka white tao. Sige mo saba-saba diha. Iniglakaw na dito ingon ayo gaagi diha kay naay mangtas diyang gapuyo. Onya, hain naman Dios Kristo. Nya simba dayon ka diri. Sige day kag haladhalad sa Ginoo, luhod day kag maayo, bayaw-bayaw sa imong kamot. Oy, moingon Ginoo, pikat nimo. Pariha ra kadtong mga taong akong gituktok didto, gituktok sa akong papa kay musaka unta mi kay mga anak, adto ko'y anak wa gyud mi padayuna. May pa dito sa balay sa mga hayupan kay gi-welcome pa mi. Nya na dayon ang baka, naana. Niya na ang baka ko nun, naana. Aloho din sila. Kamo, welcome mo. Oy, pero makakita mo pare na labi nag-clerical. Abli pa din. Oy, wa mo kay baw ang ga sulo mo clerical. Yawa day kay tos tanan so. Adi man to yawan on tingali pero ikaw, nganong ka na may imong gihigugma? Nga kuan mo na siya. Nabitaw ni text na ko karon, Pader, magkuyog mi ni Archbishop Palma Ugma kay mamisita mig mga prisuhan, among hatagag mga pinaskuhan. Mamisita ko no silang prisuhan, nakaana ko sa kong kaugalingon, lipaya kas piniriso no nga bisitaon sa obispo. No? Lipay tingali kayo. Kami gay diri wa man gay mi bisitaha. Prisuhan, may pag napriso na lang noon, takahibisita ang data dito. Sa naasahin pa ko, mga 5 katuig kong naasahin sa prisuhan, na-observe gina nako ang kalipay sa mga piniriso. Bisag tuwa pa ko sa may gate ba, niya maglantaw sila, magsila, Pader, ana.
welcome gid kay sila. Lipay kay sila musaka ang pari ngadto sa ilang kuan, ilang lugar. Kamo, sakon mo piniriso, malipay mo. Ha? Malipay mo? Musaka ang piniriso sa inyong balay? Dili? Hala, usban na ng batasana ron. Paglipay na mo, kay basin unya og maliwat ta sa mga nisalikwais Ginoo. Sa atong ikaduhang pagbasa, si San Pablo miingon siya diri nga mga igsoong Israelita, pamati mo, ang Dios niining nasod sa Israel nagpili sa atong katigulangan. Na say-say diya. Unya ningon din siya, sa dihang gipapahawa siya sa trono, si David gihimo sa Dios nga ilang hari. Unya gikan ni David si Jesus mao ang matuod nga hari sa Israel. Lisod kayo sabton ang maong pasumbingay, maong istorya ni San Pablo, pero makita na to nga ang hari sa Israel nga si David nga mo'y nipasikat og maayo sa Israel, napaong lang gyapon niya ang nibalik og sidlak usa na kahari nga way gahom, way espada, way karwahi, way palasyo, apan naglakaw-lakaw nga waay balay. Mauna ni ang hari nga malungtaron. Mauna ang atong tanang mga santos ug kadtong nangambisyon nga mahimong santos, mubiya gyud niining gitawag natong harianong mga kahimtang. Dakong balay, lig-on nga mga sakyanan, dagko nga mga kwartang, dagkong kantidad sa kwarta, ana mga lamiang pagkaon, mubiya gina sila. Pero kanang mga hakog kayo ani mga butanga, di gina sila santosonon. Oh. Niya kamo karon sa may inyong gusto. Gusto mo kanang maglakaw-lakaw mo wa nay balay o kana gyung naay balay nindot. Pangutan na sa ko ninyo. Sa may akong gusto. Ngayon na, unsa ikaw pa din, unsa imong gusto? Ikaw, Father. Anhira jud ko din simbahan. Wa jud ko'y balay. Kay di man nila ko balay. Balay man ni siya sa parokya. So anhira ko din Og mamatay ko ugma, anhira sad ko hipuson. Kamulay pili, anha ba ko ninyo ibutang sa bahak? Adri ba St. Anthony o ato ba ito sa arang-arag jutay imimpi? Or inyo ba kong ikaot lang diyan ang naimburnal des unahan? Ano ibutang diya? Di ginanako balay diri, ako ra ginang biyaan. Mao na basin pa di ay masantos ko. Ika kana din kolekta pa di, dagko man kana mo ihog din kolekta. Mura na akong dadon in town, maglakaw ko ngadto. Kanang tanang kolekta. Ade, wa gyapon bili na da tanan. Mudalang ko gamay. Mga siguro mga sobras katunga ina. Wa gyud, no? Di jud ko malipay anang mga butanga. Ang akong kalipay kanang makadungog ko nga naay mo ingon, Father, nausab ko tungod sa imong giwali. Father, sa una magsikog pangaway sa akong bana, karon Father din na jud ko mangaway niya. Ana, lipay kay ko ana. Sa una Father, magsigi kong pangasaba ani akong mga anak, pero sa sige na kong paminaw sa imong wali, din ajud ko mga saba sa akong mga anak. Ako na lang ko'y ilang kasaban. Nindot na ko sus, kat nindot jud aning pagkabutanga, no? Sa una Father, hapit na lang nako imosmos yuta kanang naang tao nga maningil kong utang nga di gyud mo bayad sa utang. Pero karon Padre, wa na jud ko'y gipaningil nga utang. Nindota ana. Oh, kanindot ana nga ana. Sa una Padre, kining akong ugangan lami jud kay hiluan. Kay portig yung lainag ba di jud ko kadawat Padre. Pero karon Padre no, lab na kay nako siya. No, kay paralyzed naman, hapit naman mamatay. Ako na lang yung alagaran. Kana bang nangausab ba? Kanay akong kalipay, maunay akong bahandi. Dili nang inyong ibutang dinis kolekta, kaninyong kolekta bahandi nis parokya. Dili ni nako. Pero ihatag sa parokya di sa kong balibad. Pero wa man ihatag, kuwang pamangganian nito mga project,
Kuwang oy. Ug ato yung total og tanang project og sa kolekta, oy, negative. Pila to ato treasurer among kwenta-kwenta ganiha, mo negative patag mga 1.7 million. Nya, muda pa jud kog ako. Naku ako lang ihatag hasta akong stipend, diha na lang ng stipend ako. Tingbol lang na inig biya diri. Dadoon tanag kung sa nahibilin diha. David. Dito na higugmaong kwarta kaya nato da mga daot. Ang ato higugmaon ang ato gyung kaluwasan nga maoy gianhi ni Kristo, maoy giantusan ni Kristo ug ni Maria, mausad ang gipakamatyan ni Hesus kuyog sa kasing-kasing ni Maria. So hinaut unta nga kining atong pagsaulog karon, inig saulog makapabag-o ni sa tong hunahunag kasing-kasing, inig saulog nato sa Pasko ug mga adlaw ato nagyong masinati ang presensya ni Kristo nga naa diha sa labing ubos sa atong mga isig katawo. Manindog ta atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay sa ikatulo ka adlaw na banhaw. Misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito, mabalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsuon, niining balaang gabi, magsadya kita kay nataw na ang atong manluluwas. Idangop nato ngadto kaniya ang atong mga panginahanglan ug moingon kita, Ginoo, patalinghugi kami. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa mga pangulo sa simbahan, ilabi na ang atong Santo Papa, nga pinaagi sa ilang gimbuhaton, sila magpadayon pagsabwag sa maayong balita sa atong manluluwas. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa tanang mga sakop sa atong simbahan, lukop sa tibuok kalibutan, nga kita mupaambit sa kalipay niining balaang gabi, ug magmaya diha sa kahayag sa pagtuo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan nining COVID-19 nga makabaton na og hingpit nga kaayuhan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa sulugon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa mga kalag sa tanan nga miambit sa kalipay sa Pasko, dinhi sa kalibutan, nga maangkon na unta nila ang hingpit ug way katapusang kahimayaan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa tanan benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot.
Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalingugi kami. Amahan, ang imong bugtong anak, matuod nga Dios ug matuod nga tao. Dawata kining among mga pangamuyo nga among gituboy dihas gugmag pagtuo pinaagi sa maong Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, duwaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos na simbahan. Imong gipakita Ginoo nga dinhi niining among mga pagsaulog karon ania ang sinugdanan sa among kaluwasan. Itugot nga kami magsaulog niini nga labing madasigon. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw Ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay, makagagahom sa tanan. Angay og matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay siya mao ang pulong nga way sinugdan ug way katapusan, nga sa katingalahang pagkahimong tao mihatag sa mga mata sa pagtuo ug bag-ong hulagway sa imong himaya. Diha kaniya giilanamo ang Dios nga nahimong makita ug busa nadasig kami sa paghigugma sa Dios nga dili namo makita. Ug busa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit.
Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinomdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang gihandom namo karon diha sa among mga kasing-kasing. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba karon dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit ng amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa ninyo. Manasab kanimo. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig sunay. Peace be with you. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dila ko angay mo kalawat kanimo apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuwa ko nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
ang lawas ni Kristo. Amen. Hark all the bells, sweet silver bells, all sing to say, through cares away. Christmas is here, bringing good cheer to young and old, meek and the bold. Ding dong, that is their song. Big joyful ring, go caroling. One sings to hear words of good cheer from everywhere, filling the air. Oh, I bow, raising the sun, and we heritage, gaining a ring while people sing songs of good cheer. Christmas is here. Ding dong, is the song. Ding joyful ring, oh, ding ding dong, ding ding every home. Hark on the bells, sweet silver bells, all sing to sing, through cares away. Christmas is here, bringing good cheer to young and old, meek and the bold. Ding dong, that is their song. With joyful ring, all caroling. One sings to hear words of good cheer from everywhere, filling the air. Oh, how we bow, raising the sound, our heritage, heritage. Gaining a ring while people sing songs of good cheer. Christmas is here. Ding dong, is the song. Wearing joyful ring, all caroling. On we stand, on without end, their joyful tones to every home. All of the same, all without end, their joyful tone to every home. Ding dong, Magampo kita. Itugot kanamo Ginoo nga ang pagsaulog sa pagkatao sa imong bugtong anak maglig-on sa among espiritu dinhi sa among pagkalawat sa imong kalanon o gilimnon. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. O Dios, among amahan, misangpit kami kanimo, niining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok nining COVID-19, nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi, ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangalyupo kami sa imong grasya alang kanila, nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya niining maong virus, ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamahanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangalyupo usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria panabang sa mga Kristiyanos, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manglingkod. Mga igsoon, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon sa atong pagsimba mao ang pagkatao sa Ginoo diha sa tagsa-tagsa nato ka mga kasing-kasing. Nya unsa ra may atong buhaton, atong higugmaon ang mga hayop. Labi na ng mga tao nga ang kahimtang o batasan murag hayop. So karon atong pasalamatan ang atong mga kaigsuonan nga aming alagad nato nining misaha karon. Ang atong mga atong mga frontliners, ang atong mga Eucharistic lay ministers,
ang atong mga barangay officials, barangay tanods na nag-manage gyapon sa ato dihang traffic, sa atong parking, ang atong mga PYCC nga nagsigig alagad nato dinhi, labi na gyud atong mga ni cast sa atong Mary o si Joseph, katos Joseph, si kuan man to, si Ken, o sa palido ng Ken, Marikit, niya ang katong babae si Mary, si Christine, sa palido ato? Basta Christine to siya. Niya ang ato sang mga diri sa Kristan nga nag-serve nato, ang atong nag-atiman sa atong sound system, nga ato diring atiman sa TV monitors, ang nag-decorate sa atong simbahan, nga mausad ang atong mga sagara, atong mga PYCC, ug sa ato dinhing interior designer si Ryan, no? Mantuhak. Ang atong choir nga karon may serve nato mao ang San Vicente Choir. Ang ato sang mga offerers atong pasalamatan ang ni-offer karon pinanguluhan sa pamilya ni Mr. and Mrs. Boy and Jessica Mantuhak and family. Kanilang tanan, masipang pakpak. Basig dili makadungog, pero ato gyapong pasalamatan ang atong mga kaparian, mga guest priests ngaming alagad nato sukad pa atong pagsugod sa Misa de Gallo hangtod karon nga mo'y nagmisa dito sa ato mga kapilya dito sa Lorena, in addition to Father Leo ngadto sa Lorena, Santa Cruz, San Roque, Tabla, Lataban ug Sambag. Sa ato mga kaparian ngaming tabang nato dinhi, masipang pakpak nilang tanan. Salamat kayo. Salamat. Ato na lang sa ningtingbon sa mga pinaskuhan nga gihatag sa ato mga donors and benefactors sukad pa atong Marso hangtod karon nga nakapahimos tag maayo og nakapanindot sa atong simbahan og nakapadayon sa atong mga proyekto. Kaninyong tanan, Merry Christmas mga benefactors and donors, mga supporters sa atong parokya. So, ugmang adlaw atong misa sa Domingo, alas 7, alas 9, alas 11, alas 3, alas 5 og alas 7 sa gabi. Kung gusto pa mong musimba ugma, pwede gihapon. O gudi na sa mo musimba, pwede rasad. Nya imbitar atong wa musimba karon, labi na tong di nahapit kabangon karon kay naluya. Atong pasimbahon ugma, no? Aron nga og mauna lang ay katapusan nilang adlaw, at least malangit pa sila. So atong update sa atong mga nabaligya sa slots, nagkakusog naman ning halin ani. So as of December 24, as of karong afternoon, hangtod karong afternoon, ang nahalin sa atong 1,000 faith and power slots, ning abot na og 605 slots. Pakpak. Gamay na lang yung nahibilin, 395 slots na lang. So pagdali mo palit, aron mo langit. So, manindog na tangtanan. Ang ato ding lectors, ang atong cantors, napasalamatan naman din nato, ang atong love offering assistance, nga kugihan kayo nga mo suroy sa sibot, salamat kayo ninyong tanan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Idoko ang inyong mga ulog dawata ang panalangin sa Dios. Sa pagpakahimong tao sa anak, ang Dios kaayo nga way kinutuban, nagwagtang sa kangitngit sa kalibutan, og sa iyang pagkatao nga mahimayaon, nagdanag niining gabii nga mabalaanon sa ingon ang kangitngit sa inyong mga daotang buhat, wag tangon unta niya
ug ang inyong mga kasing-kasing banwagan unta niya sa kahayag sa inyong mga maayong buhat. Amen. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Merry Christmas ninyong tanan. Ayo-ayos pagpangaon sa Noche Buena. Balay ng Pinawitan.